Naglahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na mga napuhi sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma'am. Bakit di ko kalimtang diri? kasarangan nga kasinatian. Naano'y tili kong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFW, so patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music Randy Tayan. Soundman Alduen Nacorda. Recording editor Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug tungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sugdanta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong sukin ti paminaw nga nagpatuwag singan nga Ara. Dear Priscilla, may adlaw kaninyong tanan. Sukin ti paminaw sa kuinin tulumanon bagong bayani. Ako si Ara, usa ka OFW, ug nagtrabaho ko sa usa ka cruise ship. Sa bata pa ko, nagsige na ko kanta-kanta, mugunay pasyon ako, ug mausaday akong panginabuhi. Mukanta ko, ug naay mga events, kasal, party, o bisan unsa pa, pero ang nakapait dinhi sa Pilipinas, kabisag unsaon nimo pagkugi, dili gyud ka mo asenso kung igo ra kang manarbaho. Maong naka-decide ko nga mag-OFW. Sugdon ko ang sugilanon sa naapa ko sa Pilipinas. Gak, saan namang urasa? Karoon pa ka na uli. Opa. Namagoy kakulian. Maong dugay ko nakuhang akong talent fee. Okay raon ta na kung naapakay sa kanan. Delikado po ba yan nga maglaroy-laroy kas gawas nga ikaw rang usa? Nagkakiro binuo arong panahon na Ara. Mataymingan unya kag mga bambuang lihaw simbako. Sige lang pa. Nagtigo man ko para makapalit ko og motor pohon para dili na ko magsige og commute. Basta kay pag-amping lang yun ha. Opa. Wa makayo schedule ron sa mga gig, uy. Palagi, uy. O saan mo nato tayo, uy. Magpas mo ma sa Tony. Maong cute. Ay, ikaw, di ka angay maproblema kay kaabag sa mga gustuhan. Kinsa man? Si Ricky? Agad! Sa pamandi ay. Ayaw na lang ta. Kaya bisan og na siya kwarta, di gito tabang na ako. Hala? Mga baday? Oo. Mong dili mahitabo nga mulaom ko ni Ricky. Ay! Babe, mga tuwitan ng result, oh. Babe? Ara? Sorry, babe. Saan nagigibisihan mo diya? Ha? Saan na si mo cellphone? Wa, babe. Uy, nangita na akong trabaho. Unya na. Tanawa siya kung gingon mo. Babe, wa ko'y panahon para sa mga bakasyon anang resort ng imong giingon. O gusto pa, prangkahanti ka nga wa ko'y kwarta. O ganing akong pagpangita og trabaho, mas importante ni. Mong ayaw kog sa mukha. Sakto ra po ang imong gibuhat na ko eh.
nga imong giprangkahan si Ricky. Kay kung mutabang palang unta siya nimo, dili gyud ka ma-pressure og ingon anak karon. Pero, dili masir ko niya obligasyon, ma. Dili pa mi kasado. O yan pa biya mi. Pero nagtipo naman mo. Tunga gid unta mos gastuhan. Kay kami si papa nimo, bisan og wa pa mi makasal pero nagtinabangay gid minak. Og syempre, isip lalaki, dili unta kaniya pasagdan. Pero wala ko'y mahimo, ma. Kung dili siya gusto mo tabang, bahala siya. Basta kay dili na kumulaong pa niya. Ara. Happy-go-lucky raman good si Ricky, Priscilla, ug wa pa siya makasabot kung unsa kalisod ang kinabuhi. Samtang ako bata pa nga nakatuna ko pagpanarbaho. Bisag asa na lang ko nang apply. Pero wag yapon na nawag na ako. Wag siguro kong madawat. Saan ko naman hinako, eh. Oh. Hello, Yads. Ay! Bisit ka? Asa ka? Nakoy gilakaw. Ano man? Nauli ang balas ko igsuon. O gusto na lang mag-enjoy ka ron. Kuan ka lang, pwede ba kuno kang mukanta? Bayran lang ka. Kanus aman? Karang gabi eh. Sige. More! Ay! Sakto na! Daga na kayo nakanta nga kong amigo, ha? Papaway sa taon ni ninyo, ay! Day, tana sa table. Kay, nakaisalti ni mo. Sige, Day. More! Day, naay mayo nga offer ang panas akong isuunin mo. Ha? Ang sama na? Tabangan ko na kaniya nga mahimong entertainer sa usa ka cruise ship. Tinuod? O lagi! Ako man untay gi-offer niya. Uy, pero di mo ko pwede. Kay syempre, kinsa na lang mo ay mag-atiman sa kumagin ikaw nun. Yads. Pero ikaw, nga, pwede kaayo. Sige na! Go na! Grabe na ang opportunity. Ambot lang kahakon. Mooyon ba si Ricky, ana? Ano mo largam ka? Para makakwarta. Unsa pa man di ay? Nya. Biyaan ko naman din eh. Unsa mo lang ko? Dili ko pwedeng hangtod sa hangtod na lang ingon ani, babe. Karon na ani opportunity. Siyempre, duwato ni nako. Hindi ko masugot. Unsa? Kaya kung malarga ka, eh pa magbuwag lang ta. Total, at ito mo ginapaduwang ba? Ricky? So, magugid ka, Day? Oh, bahala og dili o yun si Ricky. Kana! Saktalak na yun! Dagkanong lalaki sa kalibutan, uy! O kanang opportunity para ni mo, tagsara ka ini! Ako ino ng panas sa kuliksoon, ha? Sige, Day. Sultihi ko kung si angay na kong andamon. Wa ni makapugong panako. Namahala na lang ko. Nahibaw ko nga masakripisyo ang among relasyon ni Ricky. Pero panahon na pud para ako nang kaugalingon ang akong unahon. Nung ni-decide kong bahala o makabuwag ni, basta kay dawaton ako ang maong opportunity. Bisag bata pa ko nga nagsugod og paningkamot og panarpaho para makatapang sa kong mga kinikanan, pero wa gyud busod sa kong una-una bisag kausaban lang nga mo abroad ko. Nagtuo ko nga kung mukayod lang kong maayo. Moabot ra ang panahon nga mahuas mi sa kalisod. Pero dili. Maong dali kay kong nidawat sa opportunity nga gihatakan ako. Dagan ko gisakripisyo aning pagkalarkaha, pero andam kong maatubang aning tanan alang sa akong pamilya.
Multi pa ang magtatanggap ninyo. Oo nga, no? And meron pa, wala kayong rest day. Ha? At kung may magreklamo, mawawalan ng trabaho. Unsa? Mabanday, kaya ako na niyo. Maulagi, patay-patay gud mig maayong trabaho diri. Anya, kaya ro. Kayahon. Sige na, matuog na ko kay sugod mig trabaho ugma. Sige. Ambing niyo, Doy. Salamat. Ikaw sa diha. Sa namang orasa, ni hapon naman. Pero pamkin mitawag ka para mo perform. Siguro, giuna sa nila ang mga foreigner. Basig awahin ni mga Pinoy. Magpaabot lang ko. Gabiin naman, pero magiging may makaperform. Hinuka naman ang hinuoy ko. Si Sir John. Sir, hi po, sir. Bakit? May tanong lang po sana ako. Ano yun? Kanina pa po kasi kami naghihintay na makaperform. Yung ibang entertainer po, pabalik-balik na po sila, pero kami, hindi pa talaga. Ganyan talaga. May pagka-racist kasi yung mga nasa dyan. Maliit lang kasi tingin nila sa ating mga Pinoy. Talaga po? Oo. Kaya masanay ka lang, Ara. Maghintay ka na lang, ha? Okay po. Ay, salamat. Nakaumanagitaon mig perform. Get off the stage! Ano ba ni siya? You don't belong on that stage. We got plenty of American girls who can sing. Why are we handing the mic to these Filipinos? Munaog na lang ko. Ako makasabot sa akong gibati. Nauokoy ko siya gibuhat. At sa mga problema nila sa mga Pinoy, huwag mo na tayo gibuhat ka nautan nila. Grabe siya pagpakauaw na ako. Tawagan ako sa mama, be. Nagkinahal siya ko kastorya. Patay. May signal. Uwa pa masaday ko yung access sa internet din eh. Ang internet ragud, unta, maugpaagi, para makuha-kuhaan ang kamingaw o kaguol namong mga OFW. Ug isip bago pa ko sa barko, nakinahalan pa kaayo ko sa suporta sa akong pamilya. Ilabi na nga, wa pa ko'y kaila din eh. Saon man din ako. Nguwa mo ko'y signal. Kinahalan nga magkastorya aming mama o baka ni Papa. Kaya muna kong babuang ko ako'y mastoryahan. Ara? Okay ra ka? Oo, okay ra. Pasensya na kasi nagtabo ganina, ha? Ingon anak bagid ang mga foreigner, Bob. Ang uban, pero namasag yung mga mayong batasan. Ang uban kay ubos lang yung kayo ang tanaw na itong mga Pinoy. Ug naluwi kay ko ni mo ganina. Nakita ginako nga nawaw ka. Basin og hawa siya malipay sa itong performance ganina pa. Dili kita mo na problema. Sila, kanang mga ngila ng batasan. Turay, tudluan ta ka kung unsaon nga nanakay access sa internet. Pero kinahanglan nga mubayad ka. Sige, tudloi ko. Maayo na lang gani kay makakontak na ka na mo. Ma, kahit saon, mabuang ko kung dili ko makakontak ninyo diha, ma. Unya, unsa naman diha, nak? Daghan na ba kag tip nga nadawat diha? Nakatigom-tigom na ka? Ang akong gisend ni mo, napalit na ba ni mo? Ma, please. Nanawag ko kay gusto ko kay istorya. Wa pa gani ko'y sweldo, maghiskot na ka na. Aw, nga naman di ay nga nanawag man ka. Huwag ikwenta nga akong pagpanawag ni Mama. Irigid ko galingon iyang gihunauna. Pero arang-arang na lang kay bisan og nahibaw ko. Hindi siya interesadong maminaw. Pero nakapagawas paghihapon ko sa akong gibati. Nakasumbong ko niya panyos na hitaburong adlaw. Okay ra ni. So good relisod ani. Maana draw niya ko. Nga naman ni, uy. Ako tutunlan sakit man kaayo. Tungod siguro tingali na kay wakay tarong pahuway. Mao siguro. Sobra kakapoy. May piktuhan gano'n nga itong tingong ka ni.
straight beta sige kanta. Oh, day, gisinyasan na ta. Kita na po mo ay pagkantahon. Sige, tana. Ara, sugod na. Maglisod ko kanta. Ha? Maglisod ko gawas akong tingog. Excuse me. Ara! Sa minita po na ko eh. Anong di naman pagkawas akong tingog. Kasawa naman lang ako pagkantaan eh. Mapigtuan lang ako trabahoan eh. Alipong ko. Tungod sa sobra-sobra nga oras sa pagtrabaho, nibigay na gyud ang akong lawas. Gustuhon man ako nga mo-fight pag gyud ug mo trabaho pag maayo, pero ang akong lawas na mo'y mupugong nako nga mo trabaho ug mapugos ko ug pahuhay. Sa ako nang gisaysay sa kong kaaki, anad kay kong trabaho, bisag bata pa ko. Pero lahi gud ay ang kinabuhi dinhi sa laing nasod. Gustuhon man nato o dili, kinahanglan mo kayo ug maayo. Sa Pilipinas, kung masakit ka, pwede ratang maka-absent. Pero dinhi sa barko, sobra og 10 ka oras ang among trabaho. Way pahuway, ug ang nakapait, kay wa kay masangpit. Kung masakit ka, kalayo ka sa imong pamilya. Sa minita po na ko eh. Anong di naman pagkawas akong tingog. Kasawa naman lang ako pagkantaan eh. Mapigtuan lang ako trabahoan eh. Alipong ko. Salamat kay ni mata nagitahon ka. Naon sa day ko. Nakuyapan ka. May nalagani kay gisundan ta ka. Pasensya na kay mo ha. Wala lang hinunda maka-perform tungod na ako. Ay, nagunaw na. Ang importante nga mauki ka. Aon sa man, kaya pa ni mo? Ambot lang. Wa ko kay bao. Basta usaray sigurado ko. Dili na ko kaya ang oras trabaho din eh. Dili na ko kaya nga dili mo pa oy. Ara. Usa man gusto kang mo pauli? Oy. Ayaw pagsigig binuang di ha, Ara? Naapa ba yatay bayranan nga utang, day? Mga apply lang ko glain. Mga apply? Ngano? Makakita kag trabaho din sa Pilipinas ka pareha og sweldo nimo diha? Nabag-uhan ra ka. Pero naa naman gyud ka diha, Ara. Padayunan na lang na. Tell me when. Shucks. Sakit bakit kayo ako tutulan? Ay, kisaman ron. Sir John? Kumusta ka na? Kaya mo na bang kumanta? Hindi pa po, sir. Medyo nahihirapan pa rin po ako. Hanapan mo ng paraan yan, Ara. Kung ayaw mong mawalan ng trabaho. Opo, sir. Sakto si Sir John. Kinala nga, mangitagi kong paagi para makakanta kong balik. Listo tayong magpadayon eh. Ang akong tingog may akong puhunan sukad ba sukad. Dili ni pwedeng mawa na ako. Sure ka? Nga kaya na ni mo? Oh, maningkamot ko.
Dili ko pwede magpadaog, ani. Oh, kun mo na. Dako ko pagsaling nimo. Salamat, Bob. Woo! Nice. Thank you. Good job, Ara. Dagan kayo nihatag og tip na to. Salamat sa pagsalig, Bob. O dili ko masagot nga mausap pa tong nawa nga akong tingog. Dili na ako magpadaog. Kaya ni nako. Nabuhian ko paglaom nga makanta nagyud og balik, Priscilla. Pasyon ako ang pagkanta. Ug dili ko musugot nga mahimo ning babag sa akong pagtrabaho. Oh, nindot na kay kag-performance late, ha? Salamat, Bob. Na-realize lang na ako nga angay na akong i-enjoy nga akong trabaho. O dili ko magpadasa akong emosyon para dili ko ma-stress. Oh, mingawon ko sa akong pamilya. Pero, huna-hunaon na lang nako nga naa din hinag-base akong pagtrabahong maayo nilang kaugmaon. Swerte kayo mong bana ni mo, Ara. Ha? Uy, bana good taon. Wa magani ko'y uyab. Ha? Wa? Kagwapa ni mo niya, wa kay uyab. Binuwa. Sus. Ay nalang kong istoryahe yung anak, Bob. Mao ni mga dialogue din yung mga lalaki nga na planos babae. Di ko sama nila. Nagsulti lang ko tinood. Bob. Ara, anak. Salamat kay imong gipada, ha? O, isa pa yan, ma. Basta katong sobra kay para imo to. Thanks, nak. Si Papa, hain man. Ha? To ato igilakaw, nak. Asa man siya? Ambot lang. Nag-away mo, ma? Dili pa na siya mulakaw kung dili importante. Og mulakaw ra po na siya kung mag-away mo. Sige na, nak. Uy, bye na kay mo. Ato pa ko sa mall karon. Okay, ma. Bye. Happy ka kasi imong life from the Hayats. Salamat, Yads. Imong love life ka ha? Musta man? Na, dili sa ko ana, oy. Samok-samok ra na sa akong pagtrabaho. Lapay na di ka, Ricky. Ha? Nga naman? Nanaw ko na siya iuyab. Pero, low-key lang ko, no? Kung di siya gustong ipakita kung kinsa. Oh, kung malipayon siya, good for him. Basta ako, malipayon po ko sa akong trabaho ka. Thank you. Singing contest. Ara, Oh, yako. nay gusto mag-istorya niya ni mo. Kinsa man? I'm Jules. O, akong fiancé, si Roy. Hi. Nice to meet you. Ako rin si Ara. I know. Nakakita ko ni mo nga ni kanta ka ganina. And kaming duha sa akong fiancé nakauyon kaayo ni mo. Thank you. O, gusto unta na mo nga ikaw may mo kanta sa among kasal. Sige. Basta makanaog na ko. Way problema. Thank you, Ara. Lain nga opportunity. Andam kong madawat, anak. Basta kaya sa lawas o oras. Dawato na ko, ugwa ko usikan nga oportunidad. Sa sinugdanan pa lang, ang ako ni kong pamilya mo isa kay nungdan nga gusto na ko mo asenso. Pero nakadugay, murag na feel na ko nga ang gusto sa kong inahan. Ang magpabilibra sa laing tao kung sa may naabot namo karon. Ug duda na ko, nga mo na hinungdan na nagbuwag sila sa kong amahan. Ug sa diya nakita namin ni si Roy o ni-attempt siya o kiss na ko, nakarealize ko nga dili na ko gustong musud pa og laing relasyon. Nung di na ko may dugay sa kong pag-istarog balik sa Pilipinas.
sir! Sorry. Unsa ba? Ara, sorry. Nadalang ko sa emosyon. Actually, una na kong pagkakita ni mo. Na-attracted ko. Sir, please. Undangan ni. Kung padayon ni mo, wala kay kalahian ni Ma'am Jules. Oday, dili na ako gusto madugay pat dinhi. Pero dugay pa magkag mo sa kayo balis barko, di ba? Napakoy duha ka buwan. Pero ito na lang siguro ko sa Manila mangita og kastayan. Ano naman? Kayat, kayas lang ko ba? Ang saman, wala kay plano nga magibalik pa ni Ricky. Wala kay feelings para niya, ha? Wala balungoy nang nakita ni mo siya nga kayog na. O ako kahibaw yads. Bisag pila nakabuan ang nilabay pero dili ingon anak kadali mawa ang feelings. Siguro, kung aboton mi og balik, basin og naapay chance. Yan! Welcome back, Ara. Salamat, Bob. Ikaw, uwa ka muna og lagi. Na-extend pa man ko. Next month na ko muna og siguro. Maayoy noon. At least, napari ko'y partner din, he. Ara, mudunggo mata sa Spain. Munaog niya ko. Kuyag ko. Ha? Uy, milagro. Ako may mo pahimo sa kong kita, Bob. Nako kung munaog na ka. Abi ni mo, karon pag ko nag-enjoy og laag ay. Gingnan bitaw tika nga, angay lang yun nga munaog ka. Lagi. Sugod karon. Gusto na ko munaog sa tanan natong dungguan. Wow! Murag di na gini si Ara kung kauban ro na. Amaw. Picture ko, B. Wait. Abi na mo cellphone. Kadiyot. Diara, oh. Ari ka mo posting, ha? Sige. 1, 2, 3, smile. Okay ra? Patanaw ka daw ko. Bati na kay kuhay mo cellphone, oy. Lagi, oy, muraga, magpailis na ginig bago da. Panahon na gitingali para mo gasto ko para sa kong kaugalingon. Ay, excuse ha. Tubagon sa nina ko. Sorry. Ricky? Ara? Hi. Niyari ka sa Spain? Kasi kuyog ni mo. Paspasan ni mo mula ka, uy. Si Ma'am Jules. Ara? Si Jules di ay. Uyab na ko. Uyab? Nakaingon ko nga kagamay ra gyud ay sa kalibutan. Kabisan og naami sa laing nasod, giabot pa gyud mi ni Ricky ug nakurat pa gyud ko nga si Jules pa gyud ay ang iyang uyab karon. Nice to meet you, Ara. Dali na. Excuse me. Sakto to ko nakita. Di ba, mawunto ang bride sa imong gikantahan nga kasal? Uwa, maday ng ilang kasal. Abi ni mo, katong iyang kauban, ako tong ex. Sige, Bob, tana. Padayon ta sa tong laag. Si Ricky mainungdan. Nga nang na yun ang ilang kasal. Posible. Unya ikaw yun. Musta man ko? Dawatan na lang yun ako nga wa na may paglaom ni Ricky Yads. Kalimtan na lang nako siya. Di
oras ang akong toga. Naglisod pagit ko. Ara, si Jules day, uyab na ko. Dili ko pwedeng magpadasa akong emosyon. Padayon ko sa akong pagtrabaho din sa barko. O dili na pwedeng nga mapiktuhan pang ako mental health tungod lang nila. Dili na. Ara? Oh, Bob? Nako'y mga nakaistorya nga mga guest ba? Gusto sila nga makakuha sa imong contact number kay ganahan ko na kayo sila nga mo invite nimo kung na-event. Tinuod? O kuan, dili pa mga Pinoy. Mga foreigner pa yun. Wow! Kanindot ko na nabalita agod. Ato na yun. Sige. Salamat. Thank you, sir. You're welcome, Ara. And don't worry, we will refer you to our family and friends. You're such a great singer. Thank you so much. Mag-aamit ka? Oh, pero dili ako magdugay diha kay ang tulo ka buwan ako nga bakasyon. Puno sa akong schedule sa mga gig. O gayo ka pala ka. O ba nun di kasi ako mga gig sa Pinas? Ay, thank you, Yads. Nako, gyud ko pasalamat sa Ginoo, Yads. Tawag na, kay mayo kang tao, Yads. Ibahiran na ang tanan ni mo maggantos. Mawagi ko'y pagmahay nga nilarga ko, Yads. Kay din hinanod na ng mga opportunity na ako. Ano si mama magpapadi mo? Muchatra ko kung magpadana ko kwarta niya. Si Papa, wapam gyud mo kontak na ako eh. Pero sige lang. Padayon ra maghapon ko sa pagsuporta nila. Ang importante, wa sa nako ihurot-anan. Wa na ko pasagdi ang akong kaugalingon. Ikaw, Yads. God bless you more. Salamat, Yads. Salamat kay kayo sa Ginoo. Sakto yun ay ang ilang giingon, Priscilla, nga kung wag tangon nimo ang mga negative sa imong kinabuhi, makasud ang mga positive nga butang. Ug mauni akong gi-focus karon. Dini na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Ara. Mga kasama, mao katong katapusang sumpay sa suwatampo ni Ara, dinhining atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon kisuwat sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorta. Kini si Priscilla Raganas, miingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.